Panultihon Kapitulo 14. Matidayon ang panimalay tungod sa kaalam sa mga babae, apan ang ilang binuang mao'y makabungkag niini. Ang pagkamatarong mo'y pagtaot sa Ginoo, ug ang pagpanlimbong mao'y pagtamay kaniya. Ang sulti sa taong maalamon manalipod kaniya, apan ang sulti sa daotang magdala kaniyag silot. Kung walay hayop nga muguyod sa daro, walay sulod ang imong kamali, apan kung aduna mapuno kini sa abot. Kasaligang saksi, magsulti kanunay sa tinuod, apan ang bakakon magsulti lamang og baka. Ang taong mabugal-bugalon, dili gayud mahimong maalamon, pan ang lalom o panabot, dali rang makakaton. Likay sa mga buang-buang kay wala kay makatunan gikan kanila. Kaalam magtultol sa maayong tawo sa angay niyang buhaton, pan ang kabuang sa taong kuwanggol naglimbong kaniya. Daw wala lamay bali sa mga buang-buang ang ilang mga sala, apan ang mga buutan mangitag kapasayloan. Imura ang imong kalipay sa mga imong kaguol, imura usab. Walay makaambit niini uban kanimo. Ang balay sa taong dautan daling magdugta, pan ang balay sa taong matarong mulungtad ug dugay. Ang dalan nga gituuhan mong husto, usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. Mahimong salimbungan mo sa katawa ang imong kaguol, apan human mo katawa anaa gihapon ang kaguol. Madawat sa taong dautan ang angay kaniya, ug gantihan ang maayong tawo tungod sa iyang nahimo. Ang buang-buang mutuo sa bisag unsa, apan ang maalamon magbantay sa iyang lakang. Ang taong buutan maglikay sa kasamo, pan ang buang-buang mangita hinuon niini. Ang tawong dali rang masuko, dali rang masayo. Ang taong maalamon mapailubon. Ang mga walay alamag makadawat og tumba sa ilang binuang, apan ang abti gantihan og kaalam. Ang mga taong dautan muyukbo sa mga matarong ug sa dakong pagpaubos, mohangyo sa ilang panabang. Walay makighigala sa taong kabos, bisan ang iyang mga silingan, pandaghag higala ang dato. Kung buot kang magmalipayon, kaluy-an ang mga kabos. Sala ang pagtamay kang binsan kinsa, madani mo ang pagsalig ug ang pagtawad sa ubang tawo kung magbuhat kag alang sa kaayuhan. Pan kung magpabudlay ka alang sa dautan, makahimo kag dakong sayo. Pagbuhat ug maangkon mo ang hamugawan kinabuhi, pan pagsigil lang og tabi ug maalaot kagayod. Ang mga maalamon gantihag bahandi, apan mailhan ang mga buang-buang tungod sa iyang binuang. Kon ang saksi magsulti sa matuod, makaluwas siyag daghang kinabuhi, pan ang saksing bakakon makaangin niini. Diha sa pagtahod sa Ginoo adunay pagsalig ug kasiguruhan, ug ang iyang mga anak adunay kadangpan. Ang kahadlok ug ang pagtahod sa Ginoo mao'y tinubdan sa kinabuhi ug paagi sa paglikay sa kamatayon. Ang gahom sa usa ka hari nagsukad sa kadaghan sa iyang mga sakop. Kung wala siya'y sakop, wala siya'y gahom. Ang taong kalma maalamon, apan ang dali rang masuko nagpaila sa iyang kabuang. Ang kalinaw sa hunang-huna makaayo sa lawas, apan ang kasina sama sa kanser nga mag-ut-ut sa lawas. Ang nagdaog-daog sa mga kabos naginsulto sa Dios nga nagbuhat kanila. Pan ang nagpakitag kaluoy sa mga taong kabos mao'y nagpasidungog sa Dios. Ang binuhatan sa taong dautan mao'y makapukan kaniya, apan ang maayong tawo panalipdan sa iyang kaligdong. Ang kaalam gitunguha sa taong maayong panabot, apan walay masayran ang mga buang-buang mahitungod sa kaalam. Ang katarong makahimong lig-on sa nasod, pan ang sala mao'y makaalaot niini. Kahimutan sa hari ang mga kadagkuan nga may kaalam, pan iyang silutan ang nagpakyas kaniya.